Lamang hapon. Pwede mga santol. So yo, what's up mga kanaitik? So for today's videos is mangawat. Awat. Mga halay may huwag ka ng Bangkok nga santol. Aris babaw. Aro sa mong at our back. Dra, naik nuan das menanghit. Dra, narong diri. Sama. Napaklan dah. Ma kuan. Di tema. Vegan. Juga. Turik ka na. Doon lang. Kacau lah. Menang hijau tanah rambalai segiau. Kau parang hid. Kau. Rading pagi ya guys. Nasa suluk. Ayo. Ayo. Lamang hapon. Pwede mga santol. Kabagay, wa una sa iyo. Ay kana dra. Ay kana ko na istagiya. Sana General, kung kasi hindi na po ito ay nangyari, natapos na po yung Watoy lang pinig. Ngayon po yung mga investigador Wala naman po. na agad-agad gusto naman ng mga kamag-anak hindi sa amin malaman kung ano Aw. nangyari sa kaso. Wala at They wala are not sila. allowed to speak. Kailangan Wala man. po yung spokesman. Ay murag tuwa ko dito sa kuan. Pinagpasala po yung information ng police. Nag sige lang, salamat lang. Apa? Sabi ko di masugot ba? Kapit. So karon, babahagi ng sampula ron. Buat kay lapinig. Lapinig yan ni mga kanatis kasi laban naghapon ng kuda ni so apaka ginorong tula na. Tinod lang ako may nagsugwa to kay mga karon. Wah magaling santo. So dapat og mga og santol sa nang. Dapat gwapo gina siya. Dila kay basta muhag santol, dapat muhag santol. Oh no. Tato. Gulirit. Nak kape pa. Itik niya rong. Alam mo na mo Andre koy. Wala. City bulan ilang binig mga kanatis piti gini ron. Masih imong anak-anak manukawan po Dili ng mo katulong na kadag ko na. Kau kita. Ay sungit dato gamay lang. Saan na ba mo? Maabot na mo na. Ay maklastik man ta mo. Di likod mo na santol. Turaw, dollar man to. Matabang may magtaas dito kamot. Kita tagtulak mga kanatis. Kuan ni. Daw. Balag daw pa siya. Bakal japon. Iraw. Paka-paka na. Nag-brown mo na. Tara. Baka gitu. Kat tuh. Ito. Tama na. Mga polo guro. Gak usah masuk pagkat dapat. Kung sama sa pagkat dapat magpabiling yung puntang gwapo. Bang. Japon. Yay. Ayo be. Grabe happy cukup dipaningot mga kanatis. Jadi panington na. Grabe gi hatang nga pangsungkit. Grabe na puag. Mandul. Pangu yang handul jatag. Awanin
ra mga gwapo santol. Kamo ra lantaw lang sa mga. Ah, mga chili to. Upo ko na to gamay no kay basig ma. Takta ta ring mga or supply ring mga cake. Adi ara, ilmi ah. Oh. Ah, ilmi niya santol. Ilmi. Dapat tayo sili. Salamat kayo sa tagiyan ng guwan. Tagiyan ng santol. Kang Uncle Ray. Sabi nila na ito. Kang Gary Planas. O kang Nanay. Ito pa nga ito? Nanay Cirila. Salamat kayo sa santol. Tamis ka, lamay kayo. Gusto kayo ikaw, ano ka ng santol? Wala biya silang tama na kukuha. Ano? Ha? Yun lang. Peace out.